Oh, napunta sa kamera karong adlaw no. Bitaw ay. Samtang nagulat-ulat sa itong mga suki mga tats ka naa mo mi maabot karon nga bulinaw ug tulay. So atong gihimo dia manghinawag sa tada aro ingnon niya kita tag-iya ng passport pa. Joke lang gud aro ingnon nga fail kay nato ba. Samtang wala pa to itong mga suki mga tats maibog matamutan ng pikas bangka ang naghinabuhay na sila. Buot pasabot pag nanay sila donggo nagabuo na sila naa nay kwarta. Kita kay wa patay donggo, wa patay kwarta. Pero ang tinuod mga tats coming na ang amua. Mo na nagtatanaw sa tada kay maibog lagi ta. Di magdugay mga tats na abot na jud ang bangka nga amo ang gipaabot kay tulay ra ba ang donggo ani og perting preskuha. Mao nang among gisugat na siya og isa pa wala sa kunisaka diya kay mag-video lagi ta kay aron makita ninyo kung unsa klase ang isda gyabo diya og unsa kagwapa. Mao na ni focus sa tag video diya kay kunisaka man gud dira nyo man video ta na di jud magkadimao. Isa lang bi atong kamot og isa pud ang magunit sa kamera. Pagkataod-taod mga tas ni donggo na pud ang isa ka bangka mao nang nangunay na ta. Ha? Pagpuro po ng pagkuha. Lisod pagulit ng kamera. Ano dis naman tats, gamay kayo. Atong habuon. Mauna ang gihatag sa mananagat matats kay pag humanog og habuan na magbilin jud na sila para sa amuha. So kung napansin niyo natay ginahakop diya ato nang gitilok. Isa lang kakamot mga tats kay isa kakamot mo gud ana ga video. Tanaw gud ang itsura na to. Di na magkadimao pero okay lang apil mo sa trabaho. Guwapa kay matats oh. Presko kay no. Atay isda gihatas managat kanina tong ipakita ko do mangutok bangka. Dara oh, gihatas managat. Maunang gihatag sa mananagat kaniya matas nga duha ka bangka kay duha ra man pud ka banyera tag isa sa ka banyera so ato nang tigumon diya kay ato nang ibaligya mao nang gibutan nato sa sulupin kay magdali-dali pud ta kay naa nang bulinaw na abot na. So medyo busy pud ta karon no mao nang video ta dira matas sa tinuod lang nangasukot na uban diya kay sige ra ko video lisod pud nga di ta mo tabang nga apil ra pa kog libor diya basi di ta matagan sa tong liburan. Pero ang tinuod mga tats part of the work na ang uban bitaw diya habang nagtrabaho sige yaw sige panigarilyo so apil na sa trabaho mo nang kita apil po ni sa trabaho ang video pero ang tinuod mga tats taulo na to ay mo nang ni duol na ko dira mga tats kay mo tabang na ko diya kay lain ng tinanawan ako magulang o akong pagumangkon kay moro bida ko no heda kita pabida-bida lang mo na ko mapansin yung mga tats ni sugat na ko diha lisod po di ta mo tabang no nabuang na apil na batag bahin ra og apil na batas niliburan mo na mga tats kung makit-an ko niyo o tan-aw ko tong kape mga tats so ako na lang gipaaks kung baba kay nga naman di na ta katrabaho og sige pud pangapi og sige pud video di ba pero tinuod mga tats mao lang sa niya tong pakita sa inyo no sunod na pod kay ako sa tiwason ako ang kape unya iliyog lang og share diha thanks.